Sa pagbalik na sa pagpamakuna sa Dakbayan sa Talisay sa sunod simana, mga bakuna na sa Pfizer ang gamiton human maggamit ang nahibiling 200 ka dosis sa Sinovac karong adlaw. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Sa di pa ka na mahitabo ba, ipaubos una sa pagbansay-bansay ang mga doktor ug vaccinator sa Talisay City Health dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ugma. Kini aron pagkabisado kanila sa proseso sa paggamit sa pagpamakuna gamit na ang Pfizer. Subay niini gitiwas ang pagbakuna sa nabiling 200 doses sa Sinovac sa vaccination center sa Barangay San Roque karong adlaw. Ugma parehong sirado ang Lagtang ug San Roque Vaccination Center. Pagpangandam sa pagpamakuna gamit ang Pfizer sugod karong Lunes. Ang Dakbayan ang nakadawat og 7,000 doses sa Pfizer. Since ang Pfizer di maguna to ma-store nga bisag asa lang ba. So we want it nga ikuha na mo, hutdon na mo, dili na nato padugayon kay once nga makuha na to siya sa ultra low nga freezer, we can only put it in an ordinary ref for only 120 hours. Samtang nasusi na usab sa Talisay City Health Office ang ikatulong vaccination site sud sa usa ka mall sa Barangay Lawaan 1. Sa maong mall, mamahimo na ang mga kliyente nga naka-wheelchair. Mamahimo sab kining maka-accommodate og 800 ka mga tawo matag adlaw. Ang mga walk-in mamahimo ra usab nga makaparehistro sa may entrance sa mall. Buksan kini sunod simana. Napalantay gamay ng mga adjustments ma'am kay medyo ang barriers ato pangikuan. The mall is still moving furniture, ilang mga products para maigo kita. Para safe for everybody, orderly. Samtang ni voluntaryo usab ang pipila ka mga doktor sa pribadong tambalanan sa pagtabang sa City Health diha sa vaccination area. Pagkakita nako last few days nga busy kay ang mga doctors sa Talisay. So hunahuna ko nga mutabang ko. Samtang nagkasabot ang Dakbayan ug Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry nga motanyag og mga diskwento sa mga baligyang produkto ug mga serbisyo sa mga nakapabakuna na aron pagdasig sa mga Talisaynon nga magpabakuna. Kasagaran niini 500 pesos og 20% nga diskwento. Sa katong nakabakuna, it is our own way of saying thank you for doing your job, for doing your job na to make this city safe. Bob, ang Talisay City Health ang nakatala na og 6,896 ka mga nakapabakuna na. Samtang dulan usab sa 26 milang na master listed sa mga gusto nang magpabakuna sa Dakbayan sa Talisay. Bob? Salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.